Ngabay kani gibuksan na didto sa Visayas ug Mindanao ang Love Bus sa didto sa Cebu. Nanay Love Bus. Ang DOTR mo'y nag-offer ani. Unsa maning Love Bus? Atong pangutan-on ang atong One News Cebu correspondent nga si Dale Israel live gikan sa Cebu City. Hi Dale. Mayang gabi, Chiki. Aniata karon mismo sa Kapitolyo diri sa Dakbayan sa Subo. Adunay nindot nga balita para sa mga Cebuanon nga gilusad na gahapon sa SMC Side City ang Love Bus o libreng sakay nga gimugna sa DOTR. Kini ang ikaduhang hugna na sa libreng sakay dinhi sa Subo hatod kanato diri sa DOTR. Mismong si Secretary Vince Dizon ang nangulo sa pagbukas sa Love Bus. Libreng sakay kagahapon dinhi sa Subo kauban si Tourism Secretary Cristina Frasco ug Budget Secretary Amena Pangandaman. Imanabana sa DOTR nga kapin 200,000 ka mga tao ang ituang patabangan ni aning libreng sakay sa Metro Cebu. Una nang giablihan ang ruta sa Park Mall, Mandawi City padung sa Rogelio sa Cebu City kaniadtong miaging buwan unya gahapong Biyernes. Giablihan pod ang ruta gikan sa Anjo World sa Minglanilla padung sa Talisay City ug adto sa El Corso ug sa SMC Side City sa SRP sa Cebu City. Adunay 11 ka mga bus ang gitagana sa DOTR sa bagong ruta sa Minglanilla to Cebu City. Ang usual nga pritihan aning mga Minglanilla padung to Cebu City, Chiki, valor og 30 hangtod 60 pesos sakay ang mga modern jeep. Unya kay libre maning Love Bus, makasave gyud ang atong mga igsoong Cebuano nining maong proyekto. Again, libre ni siya pero dili sa tanang oras na ani. Timan nga mga kapatid nato nga ang Love Bus naalang sa alas 6 sa buntag hangtod alas 9 sa buntag kada adlaw. Sa hapon magsugod ang operasyon sa Love Bus sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 8 sa gabi. Gipili ning mga oras kung diin na ang mga estudyante ug mga trabahador padung sa ilang mga opisina ug padung usab sa eskwelahan. Bugnaw ang aircon sa mga bus ug hamugaway gayud ang imong paglingkod sa mga bus. Dagko sama sa mga bus nga makita nato sa airport nga maka-accommodate hangtod sa 60 ka mga pasahero. Kuna kining gihimo nga konsepto kaniadtong dekada 70, Chiki, pero sa panahon kini samahan ni presidente nga si Ferdinand Marcos Sr. pero sa Metro Manila rato. Karon apil na kuno ang dagkong syudad sa Pilipinas. Sa atong mga igsoon sa Davao City, naapod ang Love Bus sa Matina Mintal nga ruta gamit ang 8 ka mga buses didto sa Davao. Matod ni Secretary Dizon usa ka proyekto nga gisaad ni Presidente Marcos ngadtong sa State of the Nation address niya sa miaging buwan. Gimanabana kini nga ipadayon hangtod mahuman ang iyahang termino tungod kay gipunduhan na kini og 1.3 billion ka pesos sa 2026 national budget matod ni Secretary Pangandaman. Matod usab ni Tourism Secretary Cristina Frasco nga nagka-display po sa sulod sa bus ang mga tourist attraction o mga festival sa Pilipinas para promotion kini sa domestic tourism sa nasod. Kini ang atong balitang dako nga nahipos gikan dinhi sa Dakbayan sa Subo. Balik sa imo diha, Chiki. Happy weekend. Daghang salamat Dale Israel.